on. Yan ang Pinoy kultura because our culture is cool. Time to celebrate kulturang Pinoy. Tradisyon, musika, sining, literatura at iba pa. Anything and everything fun and Filipino. Ito ang Pinoy kultura. Flight PR 1043, now boarding. Hey, that's us! Vacation, here we go! Always love flying the first and oldest commercial airline in Asia, our very own flag carrier, Philippine Airlines. Dreaming of love while cruising at high altitudes. Did you know this track was specifically made for Philippine Airlines back in the 70s? Composed by Jose Marichan and arranged by Ryan Cayabyab. Closer to heaven with 30,000 feet. Brings back good old memories, at the same time, creating new ones with a new generation. Oo, ang ganda pa naman ng kanta. Leave all your worries as we soar over the clouds. I don't know about you, but I always feel a sense of pride every time I see our flag carrier on airports or up flying high in the sky. They'll be shooting stars through time and space. Yan ang Pinoy kultura because our culture is cool. Time to celebrate kulturang Pinoy. Tradisyon, musika, sining, literatura at iba pa. Anything and everything fun and Filipino. Ito ang Pinoy kultura. Ang abacada, sounds that make up Tagalog words, pagbigkas at pagsulat ng mga titik o letra sa Tagalog, the basis for our national language. Steam It, Panahon TV, Tagalog Lang, Metro Scene, and Wiki dig into its evolution. Records start with the baybayin, the alphabet used by the early Filipinos in the 1600s. From the Tagalog root word baybay, meaning to spell, baybayin was apparently derived and influenced by Indic and Javanese scripts. There was also the alibata. Paul Rodriguez Versosa named that in 1914. Was based on the Arabic alphabet from the Maguindanao Moros, but was modified when the Spanish came. The Spanish introduced the Latin and Spanish alphabet called abecedario, the original alphabet of the Catholicized Filipinos. You could say the Romanized version of baybayin. Then the Americans came and introduced the English language and its 26-letter alphabet. Because there was fear of losing the abecedario, the government ordered the adoption of a Tagalog-based national language. They also wanted a dictionary and grammar book. That's where writer and former Senator Lope K. Santos comes in. In 1939, he developed ang balarila ng wikang pambansa. Abacada became the national alphabet from 1940 to 1976. Noong 1976, ang Department of Education, Culture and Sports ay nag-issue ng revised alphabet. Dinagdag ang mga letrang C, CH, F, J, L, N, Q, R, R, V, X at Z. They called it Enriched Alphabet or Pinagyamang Alpabeto. More tweaks follow, and in 1987, the Filipino alphabet was published yet again with 28 letters. What you'd recognize is our modern alphabet. 26 letters from the Latin alphabet and the Spanish N or Enye and NG or Nang. Yan ang Pinoy kultura because our culture is cool. Serving the Republic of the Philippines for more than 75 years. Ito po ang Presidential Broadcast Service. Pakinggan, panoorin, agaran in real time, o balikan sa pag-scroll up and down. Mga balitang dapat malaman, impormasyong tunay at napakikinabangan. Saan ka man, sa buong kapuluan. Bangon sa bagong sigla. Kababayan. Kasama ang social media. Powered broadcaster ng bagong mamamayan. Tapat sa pag-uulat. Ito po ang Presidential Broadcast Service sa Metro Cebu. Radyo Pilipinas, 576 AM. Ang atong istasyon, DYMR Radyo Pilipinas, Uno Cebu, sakop sa KBP, kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas. At untak na ang mga gala, alas 4:09 na sa kahaponon. Okay, welcome sa tuang tulumanon, Operasyon Lokal. Ako si Jean, magumantahang sa alas 4:55. Unaw na to sa ato ang Operasyon Lokal, siyempre, unsay nahitabo sa ato ang
tugkaran sa ato mismong tugkaran sa syudad sa Cebu og kuan mga higala ang PDEA, Philippine Drug Enforcement Authority or Agency, mag-investigar kuno sila kung naabay kandidato aspirant kay aspirant pa may tawag niya no, katong mga naka-file ng certificates of candidacy pero wala pa may campaign period, so nganlan sa na sila mga aspirant, ang mga nanagan og naninguha nga mamahimong mga unsa na ilang gipang applyan diha or unsa na ilang gi daganan. So ayun ang PDEA tanaw na to kinsa aning mga politikuha ang dunay mga kalambigitan sa illegal nga drugas agoy. So kung unsa ko no naabay connection sa illegal drugs kining mga kandidato, kay usa man gyud kuno sa mga butang nga magamit yun sa mga drug syndicates no, kaning ilang pakig-abin sa mga politiko nga kinsa ilahang suportahan ana magamit ang ilahang kwarta ug ilahang koneksyon. So gi-clarify hinuon sa taga PDEA nga wa pa sila nadawat nga report sa bisan kinsang kandidato or aspirant nga nidawat na og election funds gikan sa mga drug syndicates. Okay. Adtong kaning mga drug syndicates suspected man sila nga mangimpluwensya sa mga politiko kung di man gani sila mohatag og pondo para sa kampanya, mo kuan sila pinaagi sa moanha sa moagi sila nga third party sponsors ang ilang sponsoran kanang lain dili direkta gyud nilang kontakon ang politiko ba. So mao na nga tinuod bitaw gyud mas maayo gyud ning ilang imbestigaron. Okay, alas 4:11 na, kumusta man mo dinha na nasa live, nagtanaw sila si Inday Van Cañete de la Serna vlog, og si Sandrix, og si Eva Constantino, Baran, Maria Libren, and 3 other people nga nagtanaw sa ato ang live. So, kay mo increase naman sa di ay mga higala. Ato pa lang kay ito, wa pa to dangtig dok si Mana siguro, or tulok si Mana. Taas naman sa, mutaas sa kunong presyo sa gasolina karong ugma October 15 unya kay dako-dako jud pagka-increase 3 liters moabot og 3 liters man moabot og hapit 3 pesos kada litro ang increase gikan sa kaning presyo niya karon. Unya mao na giingon sa Shell Pilipinas ug sa Sea Oil ang diesel sa Sea Oil og Shell Pilipinas mutaas og tag 2.70 pesos 70 centavos. Ang gasolina musaka og 2 pesos 65 centavos kada litro. Ang kerosene gas mo increase og 2 pesos and 60 centavos. Tungod ni sa kuanasad sa conflict dito sa Middle East nga maka-influensya of course sa oil exports, mao na ni ganahan. Mao ni gipaabot sa OPEC kaning organisasyon sa mga kasagaran Arabo nga mga nasod dinha sa Middle East, kanang organization OPEC, Organization of Petroleum Exporting Products. Exporting countries di ay. Organization of Petroleum Exporting Countries. Mao na nilang paabot makaingon na gyud sa ay salamat. Mumahal na gyud ang gasolina. Mao na siya. Kaya itong kanus ato, marag last year, sa previous year, basta the last, sa ningagi nga tulo ka tuig, nagsige na sa reklamo nga, suswa dyan ko no'y, adili uy, kaya nagubat naman, ang Ukraine, do ka tuig naman. O mga, kuha na siguro, mga 4 years ago, sige sa reklamo nga, kanang, sige ko na sa produce uglana, nyaway halin, o kay kuan, aw gamay ray lang halin ba ilahang kita aw kanang ilahang ginansya kay barato ra ang oil kay wala pa man to nagubat na mao day na nakaunahon na dayong Russia kigubat sa Ukraine o to ni mahal ang presyo sa gasolina. So kaning
usasad sa nagkaingon ko no kay naapoy usa sa kaingon nga ninihit jutay ang gasolina mao nang ni mahal kay mao mo guna law of economics may gala. Kung daghang kay mangita gamay rang supply mahal ang presyo. Kung maura gyapon gidaghanuna ang nangita nya daghan ang supply na abunda ang supply mo ubos ang presyo. Mao gyud na ang law of economics. So karon gawa sa conflict dito sa Middle East tali sa Israel, Hamas ug Iran kanang naapoy kaning outages sa Malaysia ug sa Indonesia unsa man na ilahang wala giplano ba nga refinery outage gani kana bang murag ni brown out gani kuan ba ni undang na abiriya kana wala planuha wala tuyua nga na abiriya ang ilahang mga refineries oil refineries sa Indonesia ug sa Malaysia mo na nga ni mahal sanas mga rason pero gamay ra na ang nakaapektuhan ng sa Indonesia ug sa Malaysia kay ang kinadaganan jud nga kanang supply sa ato ang petroleum products gikan man gyud sa Middle East. Sila man jud ay kinadak-an. Ato welcome sa programa sa ato ang operasyon lokal si Terry Henilia, Easter Lily, Faith Racaza, Liz Beronio, Ling Ardon Alegado Malisido, Dodong Masong La Pera, Willie Ombre II, and John Mark Fuentes Lavinia, Reynaldo Gomolon. Nahala, sige at untak na alas 4:16 na maminaw na sa tag mga painomdom. Ano ba yan? Lubat na naman. Asan ba charger ko? Naka-charge ko lang kanina. Nakasaksak naman habang ginagamit ko. Hala, bakit tayo umabot sa 100%? Oh yeah! Hindi na umaabot sa full capacity ang baterya ng telepono mo dahil palagi mo itong ginagamit habang nakasaksak. Ang magandang senyales para i-charge ang mga mobile devices ay kapag nasa 15 to 20% na lamang ang buhay ng baterya nito. Huwag naman ito palampasin ng 90 to 95% para hindi masira ang inyong mga gadgets. Laging tandaan, sa pagkonsumo ng kuryente, you have the power. Ho-ho! Para sa karagdagang impormasyon at energy-saving tips, hanapin ang Department of Energy sa Facebook o bisitahin ang doe.gov.ph. This is a public service announcement by the Department of Energy in partnership with the Presidential Communications Office and Radyo Pilipinas. Before, we could only afford to rent, paying monthly for a house. Now, I can achieve my dream of a decent home for me and my kids. Even if I still pay monthly, at least I will get the title. Apply now to 4PH Pabahay program because your next move will be to your own home. Be a Pag-ibig Fund member today and contact your LGU for more details. This is a public service announcement. Maging handa sa oras ng sakuna. Para sa iyo at sa iyong pamilya, laging siguruhin. Go Bag ay nakahanda at naglalaman ng mga sumusunod. Ilang pirasong damit, ready-to-eat na pagkain at inuming aabot ng 3 araw. Personal na gamit para sa inyong hygiene. First aid kit kabilang ang alcohol, bandages, gamot sa lagnat, ubo at sipon, pati na rin ang inyong vitamins at maintenance medicines. Maglagay ng pito, flashlight, lighter o posporo. Huwag kalimutan ang mga charger o power bank. At higit sa lahat, isama ang mga importanteng gamit gaya ng inyong mga legal na dokumento, IDs, ATM o passbook, insurance at iba pa. This is a public service announcement. Public service announcement From PBS, Presidential Broadcast Service and Radyo Pilipinas. This is a public service announcement. Isang paalala mula sa National Telecommunications Commission, National Capital Region o NTC-NCR. Ang kanilang Oplan Contra Tax Scams. Oplan Contra Tax Scams. Binabalaan ng publiko na sakaling kayo ay makatanggap ng kakaibang text messages sa mga di kilalang numero o di kaya ay mga text messages na may kahina-hinalang mga link. Huwag pansinin, huwag pindutin, huwag i-click ang link. Huwag i-click ang link. Ipagbigay alam agad sa NTC website ntc.gov.ph o kaya'y sumulat sa kanilang email na contratextcam@gmail.com. Sa mga panahong ito, huwag padaya, maging wais na magla. Makibahagi sa Oplan Contra Text Scam. This is a public service announcement. Public service announcement From PBS, Presidential Broadcast Service and Radyo Pilipinas. For 53 years, the people suffered from heartless communist terrorists who killed thousands and are killing thousands more. They destroyed families, our youth, and their dreams.
There should be accountability for human rights abuses and IHL violations. Our people have had enough of this senseless violence. Thousands have already surrendered for genuine peace and development. Together, victory will be ours. Kini ang Operasyon Lokal. Kauban si Ate Jean sa Radyo Pilipinas, Cebu. Alright, balik sa toong tulumanon. Operasyon Lokal, alas 4:20 na sa kapunon. Ning tungura atong pamatiyo ng balita bahin sa Finance Chief nga malaumon sa pagdaghan sa mga tao o trabaho taliwa sa nagkakunhod nga inflation. Ang detalye sa mga balita gikan ni Josit Antista sa Philippine Information Agency. Pilipinas, Radyo Pilipinas, report. Ang ekonomiya sa Pilipinas nagpakita og mga timailahan sa kalig-on uban sa pagsaka sa mga trabaho sa buwan sa Agosto niining tuig 2024. Si Finance Secretary Ralph Recto nagpahayag og pagkamalaumon tungod sa 1.45 milyones nga mga bag-ong trabaho sulod sa buwan. Kini nga pagsaka giubanan usab sa pagkunhod sa inflation nga gilauman nga modasig sa padayon nga pagtubo sa trabaho. Ang unemployment rate mius-us ngadto sa 4% niadtong Agosto gikan sa 4.7% niadtong Hulyo. Kini buot nagpakita sa usa ka pagtubo nga nagtubo nga ekonomiya diin ang kinatibuk ang ihap sa mga Pilipino nga nagtrabaho karon niabot na sa 49.2 milyones usa ka pagtaas sa 1.08 milyones gikan sa miaging tuig. Ang sektor sa wholesale ug retail mao ang pinakadako nga driver sa panarbaho nga nagdugang sa 1.15 milyones nga mga trabahante gikan sa miaging buwan. Gipasayogdan ni Recto ang bag-ong monetary policy easing tungod sa pagkunhod sa inflation isip usa ka hinungdan nga makadasig sa pag-uswag sa konsumo o pamuhunan nga mosangpot sa mas dekalidad nga trabaho. Miuswag usab ang underemployment rate nga mius-us ngadto sa 11.2% sa Agosto gikan sa 12.1% sa Hulyo. Ang mga wage o salary workers naglangkob sa 62.4% sa mga nagtrabaho diin 76.4% niini gikan sa pribadong establishmento ug 16.2% sa public sector. Giduso sa gobyerno ang paghimo sa Create More Bill aron madani ang mga pamuhunan ug makamugna og mga kalidad nga trabaho sa mga sektor nga adunay taas nga kalidad. Kini usab paspas nga pagsubay sa mga programa sa infrastruktura o pagpatuman sa usa ka mapa sa artificial nga intelligence or AI aron mapauswag ang mga trabahante. Si Recto misaad nga dugangan ang mga paningkamo sa pagkolekta sa kita aron punduhan ang edukasyon, atiman sa panlawas ug uban pang programa sa pagpalambo sa human capital aron mapalambo ang pagkaandam sa mga Pilipino alang sa kalidad nga mga oportunidad sa trabaho. Kini si Josette Antista sa PA7 para sa Radyo Pilipinas Cebu. Radyo Pilipinas, report. Salamat Ms. Josit Antista sa imuhang balita. Tuntak na alas 4:23 na sa kahaponon sa atong pagpadayon sa atong operasyon lokal. Ang Department of Agriculture mahigalag ilan ang gilibkas ang kadtong ilang temporary ban sa importasyon sa mga buhi nga mga kanding gikan sa US. Kay kaning sumapa ni Agriculture Secretary Francisco Chu nga ang desisyon nila nga ilibkas na lang temporary ban kay ang World Organization for Animal Health niingon nga wala nay na-recorded or na-reported nga kaso sa Q fever dito sa Amerika. Ang Q fever mao na ang katong sakit nga nasinati sa mga kanding. Unya do naman sadtoy temporary ban sa foot and mouth disease sa mga hayop o mga produkto gikan sa Turkey og gikan sa mga domestic o wild birds gikan sa nasod sa Fransya. Kay nag-outbreak po sila dito. Sa Fransya o sa Turkey, nag-outbreak sila sa avian flu or avian influenza. So, mao na siya ang kanang kay naman Q fever katong sa mga kanding tungod to sa usa ka kagaw gitawag og Coxiella burnetii nga maoy gihingan sa
European Center for Disease Prevention and Control. Nya kanira ba kuno di ang Q fever sa mga hayop? Wala kuno ni sinyales sa maong way sintomas kining maong nga Q fever. Unya kay matransmitted man mutapon ngadto sa tao. Pinaagi sa kanang produkto no nga gikan sa animal, gikan sa hayop nga na-infected sa Q fever, gikan sa ilang ihi o gikan sa ilahang gatas. So nya gikan ang mga kanding nabi po na sila gatas. Naman po yung mamaligya o gatas. Naman sa mo inom o gatas gikas kanding. So mao na nga giban to siya. Nya karon kay wala namang kuno yung mga kanding nga nangasakit ana dito sa wala na panghilanti. What is sintomas ng kuan Q fever sa mga hayop? Ang kainiton di ay kung fever man gani init yun na, di ba? Ilanat good. Init yun na. Pero kasagaran ko no sa mga hayop lagi ko no nga ma-infected and Q fever kay walay sintomas. Unya mabalhin nga to sa tao mo nang i-recall mo na nga kanang idili sa siya. Kung napay gipanghilantan. Okay, atong tak na alas 4:26 na sa kahaponon manghigala. Ari na sadta sa kuan. Kaning diri sa atong tugkara na sadta balik, no? Ang Cebu City Hall Legislative Building. Kuan man na siya set for renovation. I-renovate bang guta na siya niyang budget na niya is 19 hapit mo 20 million. Ang budget niya. Ang kinadak-an jud nga sa anang budget nga almost 20 million, dako kayong pahat para sa suga lang. Dili sa kuryente, sa suga mismo. Okay, dili siguro ni mga ordinaryo lang ang mga fluorescent lights ang gamito nila. Kana siguro mga mahalo, mga bisig chandelier ang gamito nila ani. Basta kay dako jud ko ay kuno kaayo ang budget para sa pagpamalit sa suga o sa installation sa suga. Unya nindot man gud kuno kaayo. Nya karon wala man gibutang dito sa budget di ay kung pila ang bayaran sa city government para sa kuryente. Wa gibutang. So mo nang gi-question nila kay sa suga lang daan out of the almost 20 million pesos nga budget para sa renovation sa Cebu City Cebu City Legislative Building abi ninyo ang sa suga lang daan way labot sa kuryente ha, suga lang. 13 million pesos kapihin. 13 million sa mga chandelier yun siguro na sa kada kuan tingali, kada kwarto, kada opisina, chandelier. Di man ka nag 13 million. Muna nga, kanang gi-question ni siya. So, murag madugay na sana siya kay di pa man na-aprobahi gyud, no? Maghimon man sad sila glaing sa nitawag ana kanang program of estimates, program of work estimates ba tawag ana or program of works and estimates day. Maghimo na sad sila glain. Aloy magkuan na lang gun mugod ordinaryo na lang gun nga kuan kanang mga suga sa may naa ni ana. Narabay mga nindot kay mga suga no nga hinayog hayag kanang i-compare nimo sa ordinaryo lang nga kanang fluorescent baron o kanang lingin baron nga LED nga dako nga 17 watts. Uy tinuod naman gud mo kanibang magkunkuan ta nang nindot og design ana bitaw palit sa tanya mahal magmilmil man kahaon niya ang kantidad unya ron kinahanglan jud kag dakong wattage arong hayag kaayo imong sala labon sa diha pa bitaw napunder ang iyahang kuan napunder ang iyahang mga suga o di gilisda na lang na kog kuan ordinaryo nga fluorescent aw kanang lingin nga LED nga 17 watts ay sus pagkahayag raman i-compare tong mahalon mao ni siguro sila ilaha design na guna aesthetics ang gipalabi
kaysa practicality. Unsa man ang practicality? Ang kuan, bayron nun nimos kuryente kada buwan. O unsa man ang mga 40 watts, 90 watts na, or 50 watts ba lang, sige 50 watts. I-compare sa kahayag sa 17 watts. Unya ang 17 watts, barato ra ang kuas kuryente. So mao na siya tingali nga 13 million ang kuan. Kuan pa sad siguro na kanang chandelier nga dunay kuan bitaw, electric fan sa tunga. Nga kanang mahalon man sa electric fan. Aw kana bang ceiling fan ba? Dili lang ordinary nga electric fan. Ceiling fan sa tunga anang suga po nga chandelier. Pastilan. Alas 4:30 na may gala. Maminaw na sa tag mga pahinumdom. Before, we could only afford to rent, paying monthly for a house I can never own. But with the help of the government and Pag-ibig Fund, I can finally own a house with affordable monthly payments. Now, I can achieve my dream of a decent home for me and my kids. Even if I still pay monthly, at least I will get the title. Apply now to 4PH Pabahay program because your next move will be to your own home. Be a Pag-ibig Fund member today and contact your LGU for more details. Nilagdaan na ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang Self-Reliant Defense Posture Revitalization Act na may layuning mas palakasin pa ang kakayahan ng ating bansa pagdating sa depensa. This law goes beyond the development of weapons or equipment as it seeks to create a framework that makes us less dependent, more resilient, better prepared. It is a commitment to a long-term growth trajectory for a national defense industry that will support the defense requirements of our country. It's a logical move forward for a country that finds itself at the fulcrum of geopolitical shifts and volatilities. Dagdag ng Pangulo, nakasad rin sa batas nito ang pagbuo ng maayos na sistema ng research and development at pagtutulungan ng sandatahang lakas at iba't ibang sektor. The challenges we face today go far beyond traditional conflicts, and the need to develop technologies that will counter unconventional threats is more crucial than ever. With this act, we are broadening our perspective on defense. We are not just looking at tanks and rifles. We are building capacities that address these unconventional dangers head-on. This means developing systems and strategies that are reactive and predictive, allowing us to stay a step ahead of those who wish harm to the Philippines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, manatiling nakatutok. Tapat sa pag-uulat, Radyo Pilipinas. This is a public service announcement. Alamin, ito ang walang pasok guide batay sa DepEd Order No. 37 Series of 2022. Sa panahong may bagyo, automatic na walang pasok for all levels sa mga lugar na may nakataas na Tropical Cyclone Wind Signal o TCWS No. 1, 2, 3, 4 at 5. Automatic suspended naman ang klase at trabaho kung ang TCWS ay inilabas sa oras na nagsimula na ang klase. Para sa mga lugar na hindi kabilang sa TCWS, ngunit nakararanas ng malakas na hangin o ulan, nakadepende kay Mayor o kay Governor ang desisyon sa suspensyon. Tandaan, sakop lamang ng DepEd Order na ito ang levels K-12 sa mga pampublikong paaralan, ngunit may option naman ang mga pribadong paaralan, state or local universities and colleges na sundin ito. This is a public service announcement. Public service announcement from PBS, Presidential Broadcast Service, and Radyo Pilipinas. Hatid ay balita, impormasyon at sari-saring kaalaman tungkol sa sektor ng agrikultura sa ating bayan. Usapang Agrikultura kasama ang Department of Agriculture. Alamin ang mga hakbang ng administrasyon para mas mapaunlad pa ang iba't ibang industriyang agrikultural at pakinggan ang mga proyektong handog sa mamamayan upang mapalago ang kanilang mga kabuhayan. Usapang Agrikultura, Lunes hanggang Biyernes, alas 5 ng umaga, dito lang sa Radyo Pilipinas. Dengue na mula sa kagat ng lamok ay ating maiiwasan kung 4S ay ating sasagawa at pakikinggan. Search and destroy. Destroy natin yung mga maaring pamahayan ng lamok sa pamamagitan ng pagtaob sa mga kagamitang maaring pag-ipunan ng tubig at pag-intlugan ng lamok. Self-protection. Ito ay sa pamamagitan ng pagsuot ng damit na may mahabang manggas o pantalon o maaring paggamit po ng insect repellent. Seek early consultation. Unang simptomas
pa lang katulad ng pananakit ng tiyan, tuloy-tuloy na pagsusuka, pagdurugo ng gilagid o ilong, pagkapagod o pagkabalisa, dapat po kumonsulta na tayo sa pinakamalapit na health center at doktor. Support fogging and spraying. Sa mga lugar lamang na may pagtaas ng kaso ng dengue. Tayo ang simula. Ugaliing maging malinis sa katawan at malinis sa kapaligiran. Siguradong hindi lamang dengue fever ang maiiwasan. Isang paalala mula sa Radyo Pilipinas. Kini ang Operasyon Lokal. Kauban si Ate Jean sa Radyo Pilipinas, Cebu. Okay, balik ta sa ato ang tuluman non. Operasyon Lokal, alas 4:35 na. Maminaw sa tagbalita, bahin balita gikan ni Miss Carmel Matos Pedrosa. Bahin sa ekipo alang sa pagbatok sa dengue nga gitunol ngadto sa mga lokal nga kagamhanan gikan sa Department of Health Region 7. Ani ang maong balita. Radyo Pilipinas report. Gituno sa Department of Health, Central Visayas Center for Health Development, kundi DOH-7, ang battery-powered ultra-low volume sa mga lokal nga kabahanan Lukop, Central Visayas, isip kabahin sa kampanya niini batok sa dengue. Kini pangapod-apod ato sa gipahigayong AIDS Borne Viral Diseases Program Implementation Review sa lalawigan sa Bohol. Ang mga ekipo magamit sa higayon nga magpahigayon og large-scale mosquito control operations nga maghatag unya og kapasidad sa lokal nga gamhanan ilabi na sa ilang vector control measures. Base sa datos sa DOH-7, ikabat na ngadto sa 19,568 ang kaso sa dengue nga natalas sa tibok rehiyon. Ana sa 39 na ang nakalas gikan Enero hangtod Agosto ning tuiga. Naguna ang lalawigan sa Bohol sa gidaghanon sa kaso nga mikabat ngadto sa 6,342. Gisundan kini sa lalawigan sa Cebu nga adunay 5,943. Negros Oriental nga adunay 3,367. Dakbayan sa Sugbo nga adunay 1,834. Lalawigan sa Siquijor nga adunay 807. Dakbayan sa Lapu-Lapu nga adunay 685 ug ang dakbayan sa Mandaue nga adunay 551 ka mga kaso. Kini si Carmel Matos Pedrosa, Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas report. Daghang salamat Miss Carmel sa imong balita nagatud sa tungtag na ngadto sa 4:37 na mga gala. Ini nga to ang panag-uban sa tuluman noon, Operasyon Lokal. So sa Pilipinas man jud ay pinakadakong angkat og bugas gikan sa bugas humay gikan sa gawas. No? Dakan nga rice importer ang Pilipinas sa tibok kalibutan. Gani karong tuiga mo import pagduga nga bugas humay. Og sa next year mao gyud gihapon import gihapon ta suma pa sa kuan kaning balita no nga labi na nga nagiantag daghang bagyo human sa El Nino, basta sa World Trades and unsay tawag ani kuan na murag magazine ba. So suma sa US Department of Agriculture, Foreign Agriculture Service nga atong nasod nga mas taas kaysa una. Kay ngano unsay atong ipalit nga daghan ra kaayo gyud kuan Vietnam rice. Lami man gud po ni siyang Vietnam rice. No, pero kung kita ang Vietnam unang usab yan sa mga nasod ng eskwela diri sa Pilipinas sa International Rice Research Institute. Unya kung nakagama sila rice ngayon ana nga lami nganong kita nagtudlo nila di man ta makahimo ana. No? Yung kita ba agricultural country man unta ta pero murag dili naman gyud na to focus gud karon. Pero the fact nga diri sa ato as Pilipinas at ipangtudluan na natong mga foreigners unsa ang pagplanting rice. Yang anong kita dili man ta makaplant og rice nga daghan dili man kinganong kinahanglan pa man ta mang import kanong kinahanglan pa ta mang angkat gikan sa laing nasod. O kita lang din magtanong mas barato pa di ba? Okay, alas 4:39 na kani marag good news ni namo mga tig-antiuhos. Ako, si Koan, si Michela, kayo naman, mga Diyos, may basta magbasa. Kaya nga no, sugod next month, sugod Nobyembre, i-cover na sa PhilHealth
ang mga optometric services o mga prescription glasses. Pero kinahanglan nga moadto jud kag doktor magpa-prescribe kag unsa imong antiyohos. Ang ako lang ang i-prescribe mo niya sa espesyalista sa akong mata o kuan kadtong murag tiniguang. Parang tiniguang kanang itom ba o kuan yun jud ko kanana na oy. Kanang itom bitaw og frame bitaw kani ako kay dili man ni itom sa ni. Oh, may pag gold maning kuha. Nya ang babaw ra na ay kuan ba na ay frame o na ay rim. Ang ubos build ra katong lens ra. Ala, niya prescription glasses. Wala pa nigi ko prescription glasses. O pila po'y balor sa services, magpakonsulta baron ka sa usak espesyalista sa mata or magpa-lasik. Kanang laser bitaw nga operasyon sa mata o unsa pa na diha o pilay i-cover nila basta kay at least may nulong na igo na lang ta mo puno ba. So, next month na siya, effective next month. Suma pa sa taga PhilHealth, ang mismong Executive Vice President sa PhilHealth nga si Ellie Dino Santos. Ang i-anunsyo ani ato sa usa ka Senate hearing murag ni adtong miaging semana. Na, okay, mao na nindot nga balita para nato. Sige, karong tungura ato na sang paminawon. Ang laing balita bahin sa dakbayan sa Sugbo nga nangandam na alang sa Kalag-Kalag 2024. Mao kini balita kanato ni Miss Angeli Tahapal Valiente. Radyo Pilipinas Report. Ngayong hapon, Ma'am Jean, og sa tanan nga matigpaminaw sa DYMR Radyo Pilipinas Cebu, gisugdan na sa mga kapulisan diri sa Rehiyon 7 ang pagpahigayon sa ilang pagpangandam alang sa umaabot nga Kalag-Kalag 2024. Gibutsyag ni Police Lieutenant Colonel Gerard A. Spilare kinsang tigpamaba ni Police Regional Office 7 Director Police Brigadier General Anthony Aberin nga ang mga kapulisan diri sa rehiyon nakahibalo na kung unsa ang kining ilahang buhaton sanglit dili naman kini bag-o ang pagpangandam sa maong kalihukan. Usab nga gibutsyag nga sa pagkakaron ila na lamang nga i-review ang kadtong mga gipatuman nila nga mga security measures aron nga kung aduna pay mga gikinahanglan nga ma-adjust ila kining mapangitaan o pamaagi. Iya usab magipasalig ngadto na sa publiko nga mamahimong luwas, secure ug solemne ang pag-obserbar sa Kalag-Kalag 2024. Samtang gibutsyag ni Police Lieutenant Colonel Maria Teresa Makatangay kinsang Deputy City Director for Operations sa Cebu City Police Office magpahigayon sila og koordinasyon ngadto na sa mga accommodation industries sama sa kining mga boarding houses hilabi na nga kasagaran sa mga tao ang maanguli sa ilahang mga tagsa-tagsa ka mga probinsya aron sa pag-obserbar sa Kalag-Kalag. Ila usab nga gipangandaman ang kining posibilidad nga pagsaka sa mga crime against properties hilabi na nga ang mga tao busy sa kining ilahang pag-obserbar sa maong kalihukan. Samtang gitahasan na usab ni Cebu City Mayor Raymond Alvin Garcia si Attorney Christine Batukan ang City Administrator sa Dakbayan sa Sugbo nga magpahigayon og tigom aron sa pagporma sa Action Force alang sa pagpangandam sa Kalag-Kalag 2024. Gibutsyag ni Garcia nga magpahigayon sila og tigom kauban ang mga mahimong miyembro sa naisgutang Action Force alang sa naisgutang pagpangandam. Kini si Angelita Hapal alang sa Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas Report. Alright, salamat Miss Angeli sa imong balita nagatod sa atong takna ngadto alas 4:43 ning tungura maminaw na sa tag mga pahinumdom. Before, we could only afford to rent, paying monthly for a house I can never own. But with the help of the government and Pag-ibig Fund, I can finally own a house with affordable monthly payments. Now, I can achieve my dream of a decent home for me and my kids. Even if I still pay monthly, at least I will get the title. Apply now to 4PH Pabahay program because your next move will be to your own home. Be a Pag-ibig Fund member today and contact your LGU for more details. Makikipagpaligsahan ka na naman ba sa social media kung sino ang tama? Para ang punto mo'y balanse palagi, kailangan mo lang maging mapanuri, magbase lamang sa beripikadong impormasyon at reputable sources. Iwasan na nating makipagtalo. Basta, sa totoo lang tayo.
Tiyakin ang katotohanan. Fake news ay labanan. This is a public service announcement by the Presidential Communications Office and the Presidential Broadcast Service. Ibinalita ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa ginanap na joint press conference sa Malacanang kasama si President Yoon Suk Yeol na mas malalim na ang ugnayan ng Pilipinas at South Korea. I am pleased to announce that the Philippines and the Republic of Korea have formally elevated our relations to a strategic partnership, adding further impetus to the strengthening and deepening of our cooperation in an increasingly complex geopolitical and economic environment. Binahagi rin ng Pangulo na ilang kasunduan ang kanilang nilagdaan, kabilang rin ang usapin sa nuclear energy, infrastruktura at turismo. During our fruitful bilateral meetings, President Yoon and I covered several areas of cooperation, including defense and security, maritime cooperation, economic and development cooperation, and people-to-people exchanges. We agreed that we have made significant strides in advancing and deepening our bilateral cooperation towards the attainment of our mutually beneficial goals. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, manatiling nakatutok. Tapat sa pag-uulat, Radyo Pilipinas. This is a public service announcement. Alamin, ito ang walang pasok guide batay sa DepEd Order No. 37 Series of 2022. Sa panahong walang bagyo pero malakas ang pag-ulan, automatic na walang pasok for all levels sa mga lugar na kasama sa orange at red rainfall warning ng Pag-asa. Automatic suspended naman ang klase at trabaho kung ang heavy rainfall warning ay inilabas sa oras na nagsimula na ang klase. Para sa mga lugar na hindi kabilang sa heavy rainfall warning, ngunit nakararanas ng malakas na pag-ulan, nakadepende kay Mayor o kay Governor ang desisyon sa suspensyon. Tandaan, sakop lamang ng DepEd order na ito ang levels K-12 sa mga pampublikong paaralan, ngunit may option naman ang mga pribadong paaralan, state or local universities and colleges na sundin ito. This is a public service announcement. Public service announcement From PBS, Presidential Broadcast Service, and Radyo Pilipinas. Nasayod ka ba nga dili kinahanglan nga miyembro sa third sex aron mosuporta sa maong sektor? Dunay gitawag og alay kun aliado sa kausa sa pagpakabana alang sa atong mga kaigsuunan nga nahilakip sa third sex. LGBTQIAA+ stands for lesbian, gay, bisexual, transgender, queer and questioning, intersex, asexual, and ally. Ako usa ka ally kun aliado. Ikaw, pabilin ka bang sakop sa namihik o nag-discriminate? A reminder from DYMR Radio Pilipinas. Kini ang Operasyon Lokal. Kauban si Ate Jean sa Radyo Pilipinas, Cebu. Okay, tangtak na alas 4:47 na ning tungura ato ang paminaw ng balita bahin sa mga bagong opisyal sa Provincial Cooperative Development Council sa Negros Oriental nga nanumpa na. Ang detalyes mong balita gikan ni Jessa Agua Ilanan. Radyo Pilipinas, report. Maing hapon, Ma'am Jean, sa tanan naminaw sa DYMR Radio Pilipinas Cebu. Isip pagbukas sa Cooperative Month celebration ning buwan sa Oktubre, gipahigayon ang induction sa bag-ong mga opisyal sa Provincial Cooperative Development Council kun PCDC nga iya sa provincial nga kagamhanan sa Negros Oriental. Mismong si Governor Manuel Chaco Sagarbarria o kauban usab ang Provincial Community Affairs Coordinator nga si Marites Angeles ang nangu sa maong oath-taking ug induction sa bag-ong mga opisyales sa sud kana sa makasaysayanon nga Capitol Building dito sa Dumaguete City. Matod ni lakip sa administer nga oath-taking ngadto na sa bag-ong appointed nga mga opisyales sa PCDC. Sila si Chairman Shaquille Teves, Vice Chairman Stanislao Silva, Secretary Gemma Sumalpong, Treasurer Julio Montero, Auditor Attorney Norberto Denura, ug Chairman Emeritus Dr. Profetiza Lim. Matod pa sa gobernador ang
kontribusyon sa maong grupo importante ilabi na nga duna kini sila mga daghang mga inisyatiba nga magpalambo sa kooperatiba ug ang framework sa matag kooperatiba sa Negros sa Oriental lakip ang mga programa ug benepisyo gikan sa national government ug sa provincial government ngadto na sa mga komunidad ug sa tagsa-tagsa ka mga kooperatiba. Gisaksihan usab ang maong induction ug oath taking nila ni Sangguniang Panlalawigan Member 3D Beaufort, Julius Sabak ug Ikay Villanueva. Kauban usab si Vice Gobernador Jake Reyes. Kini si Jess sa Agua Ilanan para sa Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Report. Salamat Ms. Jessa sa imong balita nagatod sa tong takna ngadto sa alas 4:50 sa kahaponon. So atong last nga hisgutan na may gala kadning sa ipahigayon nga quad or preliminary investigation o case build-up kalabot sa pagpatay sa mga high-profile nga giingong mga konektado kuno sa katong illegal drugs war ni President Rodrigo Roa Duterte, kanhi presidente sa Pilipinas. Ingon si Justice Undersecretary Raul Vasquez, gipangutana man to siya kung ang DOJ mo pahigayon ba og investigasyon sa pagpatay sa mga high-profile figures human sa pagbutsyag sa kanhi PCSO General Manager o kanhi Cebu City Police Chief nga si Royina Garma ato sa ikawalo nga House Quad Committee hearing. Ingon maguni si kanhi Cebu City Police Office Chief Garma nga si Tanawan Mayor Antonio Halili gipatay ni adtong July 2018. Gipusilto siya sa usa ka sniper gikan sa team of police officers. So gi-clarify ni Justice Undersecretary Vasquez nga aron ang DOJ maka-initiate or makapasiugda og investigasyon kinahanglan nga ang House Committee formal nga mo refer sa ilang committee reports o bisan unsa nga related affidavits or pwede sad nga usa ka private individual usa ka pribadong individual ang mag-file og kaso. So dili day sila pwede mo imbestigar. Kinahanglan pa dunag yoy mo reklamo usa ngadto nila. Una pa sila mo abli og investigasyon. O ingon siya si Undersecretary Vasquez kinahanglan na usay initiatory process. So kay adtong October 11 adtong Birnis ba sa iyang affidavit ni kanhi Cebu City Police Office Director Royina Garma nga ang kanhi presidente kanang Rodrigo Roa Duterte ni niya magisugo siya nga ipa-implementar ang Davao model. Unsa man ang ipa-implementar ang Davao model on a national scale. Sa tibok Pilipinas ipa-implementar. Unsa man na siya ang Davao model, ang kadto ng ilahang sistema sa paggukod sa mga personalidad sa illegal drugs trade nga ang mga pulis dunay reward system, dunay reward nga madawat ang kapulisan kinsa tong naka-raid, nakadakop, no? Og mga drug suspects labi na gyud tong nakapatay og drug suspects. So mo na giingon ni kuan kanang kasya ko no gitahasan. Unya kani di ang reward system nila sa kapulisan atong Davao model. Ang usa tulo din na tulo na siya ka klase. Ang usa ka klase nga reward kanang commendation, no, kanang ma-promoted barong ka. Ikaduha kanang funding para sa mga operasyon, giplano nga operasyon. Ikatulo reimbursement sa mga operational costs. Unya kay si Garma man na ang giingon mo gitumbok nga mastermind kuno giingong mastermind sa pagpatay sa PCSO Board Secretary nga si Wesley Barayuga ni atong tuig 2020 ug tulo pa ka giingong mga Chinese drug lords ni atong 2016. So mo na iyang gibutyag nga gisugo ra siya.
Nahala, alas 4:54 na may gala, wala dyo oras, so dinhin takutob sa tuang tulumanon, operasyon lokal. Ang tudugma, maugyapong orasa dinhi sa atong istasyon, Radyo Pilipinas 1 Cebu. Atong dakna, alas 4:54. Serving the Republic of the Philippines for more than 70